Wa na kaila sa kuha, ma? Wala. Grabe na ba nga ako beto imong anak nga imong gibiyaan. Taka na kasi. Alisa. Wa na kakadumdum sa kuday nga ako mo tong anak nga imong gibiyaan sa una. Ha? Ambot nimo, sir, kadumdum. Wa kadumdum. Wala. Pero wala kay anak nga gibiyaan. Wala in town, sir. Oy. Ha? Wala in town, sir. Ning unsa kay ngalan nimo? Hmm? Unsa kay ngalan nimo? Rosana Salingsing. Oh, Rosan Salingsing. Oh, mao na giingon ni tita nga si Rosa Salinsing imong mama. Nya na diri ang bukira nagpuyo. Ha? Kaila ka ni Kwan ni FF. Wala. Oh, mao man to akong papa si FF. Si Rosa Salinsing akong ang Kwan. Ang iyang bana. Sa una nagbuwag na ba imong FF sa una? Ambot ka. Mao to ako to ang inyong bunga. Nya nakita pa mi ni Papa FF. Mao tong niingon si nangutana ko ni Papa FF ug asa akong mama. Siya ani agtua didto nga bukid kay tuhay mong mama didto. Si Rosa. Wa na jud ka kaila sa kuha, ma. Wala man. Na mo na lagi kay imo mo kong gibiyaan sa bata pa. O gani. Mo gani ug wa pa Dagan ipamutang nga bata. Mo gani ug wala ko nimo gibiyaan. Kay ila unta na ka sa kuha. Gwapo imong anak na karon na no. Ang gwapo. Ha. Unsa na may panginabuhi nimo karon, ma? Oh, ginagmay raw mo mara ginagmay. Ah, unsa man na siya, mama? Humay? Humaya. Naday, humay Andre ama nga bukid man eh. Ha? Kanang kamadan. Unsa man ang kamadan? Kanang isa ra ang humay sa kuan ra maglampas na. Ah, isaw dang humay mo. Prihandayon na isaw ra ang humay na muturok man na. Na, tagpila man na kabuwan na di Sir Marvis, ma? Murag uno man siguro na. Unom kabuwan? Ah, okay, bali murag Bisaya siya man no. Saya gyapon yung humay. Lahi ning basakan pod kay. Ah, please ko mabe. Kay dugay-dugay na kuha nakakita Ah, nimo. kawa akong Sige lang, sus, anak ko nimo, di ko nimo pablison. Gikan ko Sige na, ma. Na. Ma. Sige lang, sir. Oh, ay, ay pag si anak mong tawag sa kuha. Kaya ako may mong anak na nawala. Man, ako ihatag sa imo, ma. Dugay naman dito wala nakita, ma. Tagaan na lang kag kuan, ma. Oh. Bugas kay dugay pa man na mo kuan. Dawata, ma, kay hawi kayo. Oh. Ay lagi pag sir anak. Ikaw be, nak, salamat kay nak. Ikaw ma be. Ikaw, salamat kaayo na. Salamat pud, ma. Naray mong kuan mo. Salamat pod. Oh, pangpalit na nimo og kuan, ma. Mao to akong igsuon. Ah, ikso, Ha? mo na ako Uy, ko na. half sister! Kumusta naman ka? Alisa! Sus, ginoo ko dako na sa akong half sister, oy. Ala, pila na edad mo karon sa kinga tungoy ngalan nimo kay nakalimot pud ko? Leia. Oh, Leah. Amo jud ni. Ako ay gud ni kuan half sister ug akong mama. Oh. Alisa, half sister. Sus, ginoo ko. Be, apre na be. Ginoo ko akong half sister. Musta naman? Okay ra. Ah, okay ra naminyo na karon. Minyo na. Pila na ha naman ako mga pagmangkon. To sa amo. Ha? Taga asa man imong bana, half sister? Taka diri ra. Ha, taga diri ara. Nya amping-amping mo kanunay mahamo bisita-bisita ra ko diha sa balay na to. Aman to napit kay itong balay. Layo-layo pa itong balay. Ito ra. Ha, to ara dito. Ha, oh, sige. Ma, mao na to. Salamat kayo nak ha. Oh, salamat po kayo, ma. Amping kanunay. I love you, ma. I love you po. Okay.